So mga ligo mig dagat akong batch mga kapatid. Ailen. Joy. Joy dagang kadug motor Joy pamili sa kanan. Ato kan siye. Katuloy na. Ay. Amo president ha. Oy, nausa. As. Hi ma'am. Ako sakay. Si Go. Ah. Junel. Nak. Ako dabi. Ayaw. Pipin lurasan akong agaw. Masay. O si Shansian ato apiton ba? Ah, tama ligo dagat apit. Mas diyo ta. Okay ra mo duha? We're good. Kasi din ko pa ay biyag. Pakabuhi ta na. Wa ko katud ba sa tapid ay. Tama ka na nanay gabarog na gablugi man ang nanay say. Oh. Ah, man bay. Ay man ang mama. Ngablo. Sana all. That's why ana rin. Adto ko miss tapon. Mga badya pa. Bako ang hangin to. Ito na may amo hapiton si Dorin Joy. Asarapin na. Ailen. Ay loud. Amo ato na may. Oh, let's go. Aguanta ka lang mo. Tara mga kapatid. Apa sana? Ambing mo ha. Ambing nga. Go, tana, go. Tana ba? Go. Sure ba ha? Tataga, nanakas vlog na. Uban ka ha. Bantay ka. Iya, tara may. Bye-bye. Malit sila soft drinks. Dorin Joy. Hi. Inita, namalit og soft drinks. Len, okay ra ka, Len? Trying to be okay. Muna mong batch kuan sa high school, Katangawan National High School, batch 2013. Shout out ming Ma'am Aparisi, Chudula Aparisi. Hi Ma'am. Bidere sa gilid simbahan ng mga kapatid kay si Larami. Apa? Larami? Ako? Eh, si Larami ningat og merkado kay may palit og kuan, pagsugba og kining kuan, pagsudan mo. Sinugbang isda. Dari Palandungi sa Kamunggahan. Dari mga butsok ko yo, dari tulo. Gapokoy kahoy. Tagirikod. Uno. Oh, niabot na namin dari sa Kuwait Beach daw may mga ligo. Ya, kumusta Malara? President. Init. Tanang kulay dati. Tanang kulay dati. Sorry. Nel. Okay ra ka Nel? Okay kayo? Okay kayo. Balik na po tayo sa Kuwait Beach mga kapatid. Kaduha na nung ngarhi. So daw tayo mga kapatid. Let's go, let's go. Arot na. Oh, dala mi dire sa mong pwesto. Sa law mi talisay. Talisay man ni. Talisay lagi mga kapatid. So, ya dihanan nga ligo. To taga Gindulman to bye-bye. So, kana sila baw asa na dapit. Kapit mo mi wakasod gini na mga kapatid kay limit ako no ba nga makasod daw diri nga ligo. Na mayo gani kay nanay ning gawas. Ikaw ka. Tanang mga kailangan ikaw mo kuanon kay ikaw may Madam President. President! Sana may kailangan. Kasi among larami among kuanon doolon. Nakatapos sa pusporo, ipangitaan. Sugbat ako an. Bahay di ka kahoy sa skillet buhay sugbut. Oh, na bangos among sugbaon. Len. Maayo mo ko ka masugba ko no. Oh, maayo. Bati ikaw masug. Uy, palahay mga kapatid. Kapatid. Kapamilya. Sa kaming duha ni Cyril yung mga kapatid kay giapas ng Syansyan. Wala ba? Nawahi kay kuan.
Wasog tayo Kining- sa asawa. Wasog tayo Kining- sa asawa. Ayay. Ayay. Agoy. Sire. Sire, okay ra ka? Okay Papay gutom. Butasan na jud. Ano naghilom-hilom na ko na rin. Hilom-hilom ni. Katrina, agaw, rakong gwapa. Ers, gisugtan. Ala, ala. Nilaag daw mo nangid. Nanangid ka wa? Ano nang hiday, nanangid. Ang angke ako basta sa group chat. Ana ka ba sa isa? Joy. Hi. Mo ni bat sa pag-elementary. Wait, tinignan nga ako ganina. Masay. Don't forget to subscribe this channel and click the notification bell for more updates. Bitaw mo na mong kuan ron, inahan na mo ron. Ano na yung panaba? Mo na nangusog sa mong bats nga mga ligo mero para makatapok ko. Bitaw. Nice ka dyan bitaw. Bitaw. Super nga dyan mo eh. Siyempre, huwag pa ka di dyan matad dyan eh. No. Sa 8 years. Si Larami ba ito mga kapatid? Nagkuhan. Nangusog din eh ba? Aron makatapok mong bats. Kaya kibaw, sa gimingaw, dyan na mo. O mga ona rumi, mga ona mi mga kapatid. O mga ona tanin nyo. Ano yun to tanin nyo? O mga ona mi. Masahay vlog. Mong sudan nga ginagmay ra pod sakay makatapok rami. Di na jud ingon nga mangita tagdaghang mga sudan. No, basta importante makatapok ra mong batch kay pangmingaw na mi. Ang importante, mahalaga. Oh, importante mahalaga. A few moments later. So karon na mga kapatid, mga ligo na nagdagat. Mga kapatid, vlog take over ito. Mga kapatid. Napakagandang beach dito sa, White Beach. Bye! Ismer! Hi! Hi ba? Tago na ta mga karidot. Mga karidot. Okay, take two! Tago na ta karidot mga kapatid. Pero tingin tayo dito mada. No. Sabi pa sa summer doon, tingin ka doon. Sabi, ano yung sa buhol? Ano kapatid, kaya ba? Ano kapatid, kaya ba? Shout! Shout na! Ihas ko na GoPro mga kapatid, first time nakawaw na ako rin. Hi Sarah. Gabot-buot, tapos ko nga nangana mga kapatid. Bawa lagi. Ah, na may timer no. First time na ako na mga kapatid. Katawar mas Clara mga kapatid. Daw sa man ujung uli ka may stop. Kanang kuan eh. Kanang mo post na ba? Taas mo gud ka adto. Taas mo gud ka adto. Ug mag-cancel eh. Nagkulat kami ron, gawan to. Ilan na mga kapatid, let's go! Ganun lang. 1, 2. Right, thumbs up. Yan! Okay
kayo. Okay kayo. Sangkon mo ko sila. Ano yung Coco White Rich? So, kana dada kayo. Sigan vlog na nakon dire mga kapatid. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye. So what's up? Bye mga kapatid, mora to. Ano yung pangaligod na mo, mag-iwalod silang batch din itong insert mo ko tani. Kami mauli na may karoon hapon naman. Salamat sa pagtanaw kapatid, please subscribe, like, and share. And unta tabangan sa into nga mabot 1,000 isang mga subscribers. Come on kapatid, let's go. Bye. Guys, salamat pala sa time karon nga nagkatapok ng tanan. Salamat bye. Muli nami. Please don't forget to subscribe this channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod na video niya. Bye bye. See you. Bye mga kabalmon, please support this video. Muli kami, bye. Bye guys, salamat sa tanong. So, moro to mga kapatid, ug manguli na pud may dahang salamat sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa susunod na videos ko mga kapatid. So, manguli na pud may og daghang salamat sa akong batch sa Katungawan National High School. Bye bye sa tanan og amping ta mga kapatid. Bye bye, bye bye.